Welcome, Roger's Journey. Gusto ka mo asinso? O nganong sige man kag kahadlok sa unsay isulti sa uban? Home na nga video kay Paranes Imo. Push yourself. Kay kung dili ikaw mo po siya mo kagalingon, kinsa man di ay. Kabantay ka? Daghan ta ka gusto buhaton. Pero sige ni mo undang kay hadlok ka ma-judge. Ganahan ka magsugod og negosyo. Pero mahadlo ka basig katawan ka. Ganahan ka mo gym, pero mahadlo ka. Maulaw kay newbie pa ka. Ganahan ka mo content. Pero mahadlo ka, makadungog og oy, feeling influencer. Pero ka journey, tinuod niha. Dili failure ang nag-hold back nimo, kundi judgment sa uban. Pero unsa may giingon sa psychology? The spotlight effect. Kana ganing nagtuo ta nga daghan kayo nagtan-aw nato. Pero sa tinuod, walay paki ang mga tao. Busy kayo sila tanan sa ilang kaugalingon, problema ug paningkamot. The moment you stop fearing their opinion, that's the moment you start building your future. Jim Rohn said, "Don't let the opinions of small minds hold hostage the dreams of a big future." Bitaw ka journey. Kasagaran sa tao dili gani kasabot unsay ilang kaugalingong buhaton. Unya mahadlok ka nga mangutana sila sa imong life. Padayon lagi. Dapat dili ka sige hunahuna unsay isulti sa uban. Dapat sige hunahuna unsay mabuhat nimo karon. Nobody cares. Nobody is watching. So you're free. Free to start, free to feel, free to learn, free to rise. Ay, basta. Start lang. Ay, basta lagi. Tuon ako. Sugdi karon. Karon dayon. Along the way, you will fail, adjust, learn, and grow. Act now. The world adjusts later. Ka-journey, kung ready na ka magsugod bisan naay kahadlok, comment daw be. Start sa ubos. Dili ni para likes, para ni sa imong future nga magsugod karon. Ka-journey, kung nabati nimo nga naay value ning ato ang istoryahan ron, i-share daw be. Basin di ay. Kini nga simple nga reminder, mao'y kinahanglan sa usa ka tawo karon para dili mo give up. Mao nang push po diha og share kay sa imong gamay nga action, basin na kay matabangan nga dako. Ka-journey, trabaho ta. Bawal ta madriya. Ug ayo kalimot. Pasalamat ta sa Ginoo kay sa Deuteronomy chapter 8 verse 18. Remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth.